Ay, di mo ako napislit. Ayan. Halo? Hello. Halo langga! Kinsa ni? Hi, Kuya Bird. Si? Tin. Suki! Sa greetings, among suki. Sa kuan, among suki. Karong pati nabot sa problema, mo pa namong suki. Murag ibit-bit na ganimon tanang problema sa kalibutan, Tina. Hi, Kuya Bird. Karon na din ako gipagawa. Karon ra gipagawa, Ginoo ko, di ko ganan makadugan ang gipagawa. At na daw may gala. Okay. Sige, Tina, basiga. Ang buhato na Tina para mapagawas, pangitaon nimo ang mata. Tos lokon sa kuan sa arpiller o di boto. Sige, Tina, ano sa'yo problema? Anong advice lang ko, Kuya Bird ba? Ikaw mo'y mag-advise? Oh, no! O lagi, advice ka sa ako, Wala mo ko'y problema. Hindi, sa ako, Kuya. Mangayo kong advice sa Ay, imo. kong advice ko. Tingalam sa ta, mag-advice ko sa imo, kuya. Ay, nadi ko. Ay, Kuya. Ako may na imong caller. Charot lang, charot lang. Kaya, Ano sa'yo problema ni mo, Tina? kanang, tama ba, Kuya, kung mas importante ba unahon ang i-atch kung Unsa una-unang unsa iat? Kuya, basta Kuya, di na ako ikuha i-mention Unahon ang i-atch. sa iat tai? Di, Kuya. Ay, unahon ang Kuya ba? Unahon ang iat sa gili ang iat tai malalangga. Sorry, Kuya. Ito lang mag-carry bells. Sorry. So, sa'yo pasabot ni mo nga, kuan bayot. Oh, day. Karampuan, Kuya ba? Abot, unahon ang aham, Kuya, ay siya magpa-ila-ila sa own parents. Mayo ba na siya? Iuna ang Aham, ay siya magpa-ila-ila sa own ang kuan, ang pagkuraw sa sabaw. Yeah, Kuya. Hoy! Ngano, nakuraw na di ay? Oy, dili. Di mamakak, imong ilong gataas na, oh. Wala, Kuya, kay dili, kay gusto naman jud niya, Kuya, inaana. Sunakay, sunakay boyfriend karon. Dili, sa una, Kuya, nagbulag nami. Di pa Ano problema mo na to nga nagbulag naman dahil mo? Last ka na. ko, ay manawag ba? Tapos, lain iyang, kuan, Kuya. Tumong og tinguha. Oo, lain iyang condition mo, respect sa ako, Tapos, inana, ako kay Sa pag-check ka sa di mag-respect. Di, napabaya ko kuan sa akong kaugalingon, Kuya. Sir, O di na naman. Minito na kay respeto sa mong self. So di ka gusto Yeah. magpakuraw. di pa ko anak, Kuya. O di, may problema. Di ka magpakuraw. Kay, dili, Kuya, kay one time ato, Kuya, ingon siya sa ako nga, basig dili naka-virgin, ha? Ano, kay, dili man ka magpakuraw. Ano man siya, Kuya? Sakit kayo na. To mga chick sa mga king, mga lucky pa ka. Kaya kay mga, napay mga linya nga, basta dili ko ni mo love. Ano ba ya? O, Kuya. Kung love you tapos- ko ni mo, imo nang ihatag sa ako. Anong yun ang mga linyas lucky, di ba? Yo, ana jud, Kuya. Hello, Katina. Ganyan ba ya jud ako siya, Kuya? Love man jud ako siya, Kuya. Kung maka-wait siya, ihatag na ako, O di, Kuya. karon lagi mo, kaya ang problema karon di na mo uyab, di ba? Yeah. Oh. So anong problema ko naman natutungad? Di naman mo uyab. Kuya, kay mga sakit sa ako, tapos... Oy, makainom Ay, dong. maka... Nga ano makainom-numang ka? Unsay mong gi-imagine? Ni-love Japon ako siya, Kuya. Tapos lain jud iya, murag nakauna-una ako bang anong inaana ang guy. So sa mga Tina, magpakuraw ka o dili? Dili, Kuya. Oh, di human na tong istorya. Manawag ko kay mga motsas. Ay nga Tina, ay ako siksikahi. Gimingaw lang ka ni Joe. Oh no! Wala sa diri Joe. Ay sa ka Joe Joe. Na nagsumangil og color diri nga kunwari na problema pero amalog yung ko. Nga ang purpose niya nga ikaw ra gyud yung purpose Joe. Amo ko'y color na ko diri nga magsumangil siya nga na kuno SL. Pero gimingaw ra gyud sa actually sa imo ha. Tubag Tina.
Kuya, ay, wala akong gimingaw ni Sige. Joe, kuya. Sige. Wala daw siya wala daw siya gimingaw sa ako. Ana de katin. Si kuya kay Minyo na ba ka, kuya? Oh, ala. Ang atong istorya, Andre, kung kimiyaw, ayaw na minyo. Sige, manawag ko, kuya, mga musta sa iya. Ay, namin si Chikaya Diritina. Beach party na po na mo karon May 27. Magkita na po ta dito, ha? Ha, kuya? Beach party na po karon 27. Ato na po dito, ha? Kuya, kuya. Bulo ka, Tina. Kuya. Kanang imong kakatol, butangin nag-ointment, ha? Wala ko gigatol ko. Nakoy ihatag sa imo nga ointment, ha? Nami ko sponsor diri nga ointment. Kadjot lang, ha? Asa naman to anera, oh. Itchy ointment. Nagtambal sa katol-katol sa panit an-an buni alipunga. Why appeal sa babae nga daghan lalaki lahi na nga katol. Kaya dyan na akong giingon, kuya. Ay. Permiro, kabalo ka, Tina. Permiro, Tina, number 1, di na nato na problema ako nga, di naman day mo uyab. Oh, number 2. Ay, gusto siya, katong una, kuya, gusto siya magpatigbalik. Ako, dili na. Oh, di? Sige lang, para mahuman na to ni. So, unsa gi question nimo? Kato, kuya, unsay ko ay pawala sa move on. Unsa na nakapangutala? Unsaon pagwala sa move on? Unsa mo na ako yung programa? Kuya, dito, kuya, unsaon pawala sa move on. Diyan na ipangutana, Jo. Unsaon daw pagwala sa move on? Unsa? Ito na naman ang ulo ka dun sa question. Unsaon pagwala sa... In English, how to vanish the move on? Pasabtan ako na nga pangutana, Tina. Unsaon pagwala sa move on? Unsaon pagkuhan, kuya, ba? Mawala na nako siya, kuya. Patukhang! Tapos tagpo sila na, muyuman na sila nga ni Sukol man, di patay na. Di man, kuya, kaya tama ko yung memories sa iya, ha? Kanapin memories sa'yo. Kami nga, ikaw, libog yung kay Katina, muyin ka karoon nga di nakaganahan, pero karoon muyin ka nga na kay memories. Kung di nakaganahan, di na ka magunaw sa mga memories. Lagi, kuya, kay makaunaw na. Baya ako, kuya, kay napay memories pa ako ang napa sa Di, iya, ha? Tina, ato lang gini. Kita, ato ra magini yan. Yes, kuya. Wala may naminaw ning MOR. Na, Walay naminaw diri kita ra. Nakuraw na bagid ang sabawon sa. no, kuya, wala. Gani ko niya. So mo siguro nga gano'n na ka sa memories kay wa gyud nakuraw. Dili, kuya, wa pa ko nakahunaw. O di question number 2, magpakuraw ka dili. Dili, kuya. Oh, Napa ko di wala na yung tay problema. Kay kung dili gyud ka Paano dili. ko ana sa akong mga relatives, sa akong Galing. auntie. Tapilan na edad nimo di ba 42 na ka? Bata po, kuya. Pila? 27 pa ko, kuya. Tanawa doon na ka Napaka- mag 30. Siya, kuya, kay mag-30 naman. Nag-hot kayo to siya, kuya. O tanawa ra ka. Oo. So atong problema diri ngano tapos atong istorya diri kuraw ta ang question unsa pagwala sa mubon. Kuya, ana siya, kuya, titingan daw po niya kung makaburos pa daw siya. Ano ba yan siya, kuya, Ang mga linyas, lucky. Unsa? Tistingan daw niya kung makaburos ba siya? Yeah, ingon siya, kuya, makaburos Ingna siya, dali lang ti mailan ana, makaburo ba? Kuha sa planggana. Punon niyag tubig. Paminaw ha, hubon niya ang brief. Muyaka sa planggana. Pag mulutaw ang jute loggers, why solo di sa kaburo? Okay? Yeah, kuya. Mano na nato ni Tina, ikaw bitaw Tina kay. Basta May 27 among kuan beach party na si Joe dito ha. Ay, pero kuya, na ticket. Burang libre man siguro. Paningkamutan ako nga libre. Para magkuan na sa ta Ano ha. po dapit, kuya? Sekreto pa. Kaya under ano pa basta dera ul ra gyapon. Yeah. Ha? Ayon ni mo di Tina, igna siya ipayaka sa planggana ko para may bawaan kung walay sulod mulutaw gali ang jute loggers. Di siya kaburos. Dili kay ikaw mo yang imuon no burosanan. Onya maburos ka biya ka yung galit. Lagi ana dyan akong una-huna, kuya. O di ayon na iris na sa una. Ayun sige gakiat ka sa. Layo kaya jud ilaha, kuya. Nag-work na siya diri, tapos layo ra kaayo ilang Mo galing. destination. Mano na nato ni Tina. Sige na, ayaw na. Ayaw. Pag dili.
Di makaka magpakuraw. Di ko mukuraw. Oh, ayaw na. Okay, ayaw na ha. Bantay ka lang din. Dili ko sa iyang to na magpakuwala. Ano kuya? Juan, i-right click nimo tapos format. Ha? I-format nimo para ma-reformat na imong pangunahon na og kasing-kasing di atina. Wala on siya. kuya. Wala on. Oh, delete all, control A, tapos shift delete para di mo agi sa recycle bin. Ginawa ko bitaw kagalaban akong ulo siya mo tinabap. Mayroong ko rin kalaban akong ulo. Ano saan pagwala sa move on? Kalaban akong ulo ha? Alam na 40. Hindi makadungog ani, hindi makapans. Ato lang mo sa akong YouTube channel, Bitok-Bitok University, ako ni-upload dito. Ano yan ang said I love you but I lied. Sa mga babae nga pre-kantina, nga usahay gina-measure inyong love, kay dapat magpakuraw yun ha. Kung dili. Ay mo patinta na ng mga linyas lacking, amin din nga, di ba sure kung di mo love siguro? Igna siya nga lam-lam lang ka diya. Okay, mo lang mong afas ha. Ama talapit.